Dahom lagi nga ko ito. Yung sahion ani. Hallelujah. Pero salamat sa Ginoo kaigsunan nga makashare ko sa inyo. Pulo sa Ginoo kaigsunan. Amen. God, ito pagtindog sa walay paglangan ani makaigsunan. Hallelujah. Praise the Lord. Sa sinulat makaigsunan ni Samuel sa unang Samuel kapitulo 8. Versikulo 5 magsugod paingon sa 7. Huwag sila maingon kaniya, anak karon ikaw tigulang na. Ug ang imong mga anak nga lalaki wala man naglakaw sa imong mga dalan. Karon himoy kami ug usa ka hari aron maghuhukom kanamo sama sa tanang mga nasod. 6. Apan ang butang nga wala makapahimot kang Samuel sadya nga sila na nag-ingon hatagi kami og usa ka hari aron magahukom kanamo ug si Samuel nagampo kang Jehova. 7. Ug si Jehova mingon kang Samuel, pamatiya ang tingog sa katawhan sa tanan nga ilang gingon kanimo. Kay sila wala magasalikoy kanimo, apan nagasalikoy kanako aron ako dili mahimong hari sa ibabaw kanila. Gamhanan og mahigugmaon nga Dios Praise ning the kagabion. Lord. Thank you, Dako nga Jesus. pagpasalamat Ginoo sa dakong kahigayunan Amen. gad. Thank you, Nga nakadangat pa ang matagos sa kinabuhi ning matak na alabaw sa tanan. Aniya kami karon o Yes. Dios nagakatigom sa tumuog tuyo. Mo ang pagsimba, mo ang paghimaya, pagpasidungog Thank you, Lord. sa imong pagkagamhanan, pagkamaayo o pagluwas sa matagos sa namo ka kinabuhi. Ning matak na o Dios gamita akong kinabuhi. Pagbahin-bahin ning mga pulunga o Dios nga makahatag kini kalipay. Hataw kalig-on, makataw kadasig sa matagusangan niya karon nga bisan pa sa dunay dulugog na sa gawas, ikaw magapanalangin Yes. kanila o God, nga Amen. ilang kasing-kasing, Thank you, Lord God. adunay pagdawat, dasi mo mga pulong o Dios. Sa Thank dili you, pa ikaw Jesus. mobalik, kami makahimo na, makapahimaya, dasi mong gamhanan Amen. nga Kining tanan, Hallelujah. ikaw ang ginapasidonggan, ginapasalamatan, dasi mong gamhanan pangalan sa nga ni Jesus nga mong Dios ug manluluwas ang tanan mingon amen. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo makaigsunan dalaygon ang Dios. Praise the Lord. God, makabalik mo sa paglingkod, usbon ako, mayong gabi. Praise God. Amen. Katulo na akong pag-anhi, makaigsunan sa Monteverdes, auna na akong anhi. Praise God. Kauban na mo to si, kailaman siguro mo to si Ma'am Siliakay. Diba? Principal to simbalan. O na nga, kami guide ato, diri mi agis lasang, gikaglikda. Nga, eskwela po po mi ato sa likda, elementary niya. May elementary sa una kay dagko man. Karon mga high school na nag-elementary sa una. Kami guide. Dito man dito man sa agi niya. Puyog ta kasi mo guide namo dito Monteverde. Kami uban. Higda mi dire. Human pagkaugma diya na pud mi agi nang dakong bahada o taas nga bahada. Kaingon sa katuig sa kabayugan. Nya katuig kaduhangan hinamo katong kauban namin pastor maigsunan. Salamat sa Ginoo nga wag ko magdahom nga mahimo kong Kristohanon. Amen. Hallelujah. Lagi kay wag ko maghunahon na sa una nga unsa ba day ning Kristohanon nga kinabuhi. Pero sa gamay pa kong bata nangandoy na ko kinabuhi nga malipayon. Right. Nganong nangandoy ko tungkay ako maginikanan ug akong mga igsoon nga lalaki magulang puros na as kahilayan nya kanang mga hubog sila ang girayot magunay ba ang amahan akong nga igsoon okay ra magsinumbagay nga gamit pag mga hinanibat sundang nya ni posel gamit nga wa ni na mauni nga kinabuhi ni moto nga santan nga kon ako unahon na bisag ako kailas Ginoo pero nagampo ko nga Ginoo magdako ko gusto gyud ako kinabuhi nga malipayon. Hallelujah. Gubot pa ning kinabuhi ani ang way tarong kaon. Gubot pa. Wa gid ni na mauni. Tulo akong luha santang ako ra isa bisag asa ko paingon. Paitan ning kinabuhi ani. Pero ako mahibalo nga ang Dios doon na plano sa akong kinabuhi. Amen. Okay na akong gipasalamatan sa Praise Ginoo the nga Lord. Hallelujah. bisag wala ko nangita sa Ginoo pero ang Ginoo nangita nako. Munay akong gipasalamatan sa Ginoo maigsunan. Muna nga salamat nga ani karon makaigsunan na makashare ko sa inyo sa pulong sa Ginoo. Kung sigutan makaigsunan atong sigutan kining pagpili og pangulo. Leader. Amen. Amen. Kay pagpili og leader makaigsunan usahay base sa atong pagtan-aw sa iyang nabuhat nga abilidad. Sa iyang kakayahan.
Di ba? Amen. Unahin andang yun nato sa tawhanon nga pang pagpili. Pero sa Biblia, makaigsunan base sa unang mga tao nga katawhan sa Dios mo ang Israel. Sila wala kay hari sa una. Pero ningabot ang panahon nga ang ubang mga nasod nanay lang mga hari kunya mga leader, pero ang sa Israel wala. Mga propeta ra maghuhukom, o si Samuel usa ka maghuhukom. Nga sangunas Ginoo. Nabot ang panahon nga sa panahon pa ni Samuel sa batanon pa siya kanang malipayon ang katawhan sa Israel nga nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Napay panahon nga maluya sila. Napay panahon nga madasig sila mo sa atong Kristohanon karon. Madasig ta na tayo kaluyahon. Pero mas ningabot ang ilang kaluyahon nga si Samuel senior citizen na. Ang idara na gyud. Kung nakita sa mga katawhan sa Israel nga mga mag-aksyon tagkabala ka ani. So hangyo sila ang mga leader nila, ang ubang mga katawhan nga inila. Kauban ni Samuel ning duol nila ni Samuel. Og ningingon nga di na gini magsilbi tigulang namang gyud ka. Unya ang nakadugang pagit sa ilang nga kibali komentaryo tungod kay ang duha ka anak ni Samuel wala magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Lakton niya istorya backslider. Oh, wala nagsunod. Unya nakapa kuha silang pagbati ba nga di gini maayo nga mamatay ni si Samuel nga wa way mo sunod niya nga maghuhukom. So malas mabasa niyo siya nga tigulang na ka unya imong mga anak wa gid magsunod so mo so kinahanglan nga tagaan nimo hari. Ang paglitok nila o pagpangay nila sa usa ka hari, usa ka leader kay naibog sila sa ubang mga nasod nga nay mga hari. Katong mga pulong nga makaigsunan wala makapalipay kang Samuel labaw nang wala makapalipay sa Dios. Amen. So sa mensahe sa atong ning mga taknaa makaigsunan. Siguro sa matagos ka nato labi na magpili tagos ako kay pastor ba, di ba? Nana ganahan ta. Hangtod niya dunay mga kokabildo. Kasabot mo kung say kokabildo kanang mga panagisgot ba? Isgot taw sa may maayo nimo sa ganahan nimo sa pastor. Ni mo na kanang may pagbatasan ng asawa nana. Nakita day magpili niya kana mo nindot. Pero ang pinakanindot day makaigsunan kung magpili ganito sa ka leader. Isanksyon nato sa Ginoo. Right. Amen. Amen. Ipaabot kay nato sa Ginoo. Ug dili ta magbase makaigsunan Praise the Lord. sa ato lang hunahuna o pagbati hunahuna kung siya bagay ang ngayan makastay. Bato pa sa Biblia, bato pa sa Ginoo. Ako maghahatag kaninyo magbalantay haom ug uyon sa akong kabubuton. Praise God. Uyon sa kabubuton sa Ginoo dili kabubuton sa tao. Amen. Kaya nga naman, kung kita'y magpili, kita na po'y sakitan. Amen. Diba? Kung padayon nimo pagbasa na whole chapter ana, sa akong gibasa, nagmahay ang katawhan sa Israel, nga gipili nila si Haring Saul. Tungod kay sa dihangan na hari na si Saul, mga bugat nga trabaho ang gipatrabaho sa ilaha. Dagko nga mga tax, buhis. Di, bagot sila. Nga naman, kay sila ang nagpili. Pero ang Diyos gani magpili, makaigsuna sa mupakao sa atong kalag. Bisag di pa na sa maayong barog, di pa na sa gwapong sa payang wanda ng walay saktong abilidad sa kalibutan. Malipayon ka nga nangalagad sa Ginoo. Nga naman, Right. ipakao ka niya sa mga Amen. tulong sa Ginoo kay ang Diyos may nagpahiluna niya ng Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Muna nga sa atong panahon, hangyo dito sa Ginoo. O, tamingon nga. Nanananing ko pastor man yun, may kahuman ang Bible school siguro. Unya, ang panila, ug mag-in-English daw. Kasi sa mga panistoryahan, mabaliyas ka ng murag, dili marong grammar. Mabaliyas. Nga, wanin na mao. Kung kita'y magpili. Pero sa atong espirituhanon, makaigsunan, ipabot gyud nato sa Dios. Right. Ano man, Amen. kaya itong pagpangalaga dili lang ugma. Amen. Muabot ta sa tamang ta makaigsunan. Malipayon ta nga nangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Para kung kita magpili, pag abot tapos panahon, magmahay-mahay ta. Unta nga,
Sus, may paiba ko nag-apil ato pagpili. Di ba? Kaya nga naman, ang atong pagtanaw sa gawas ra. Hallelujah. Pero ang Dios kung mo'y magtanaw, nahibalo siya kung sa iyang ibutang diha. Kung mulahutay ba sa kalisod? Mulahutay ba kung lutuson sa membro? Oh. Na mga pastor na. Makadungog na kag istorya, dali na kay mamutos. Andang, ano man? Di man siguro ko butos Ginoo nga diri ko kay pa man gilutos ko. Di ba? Dai na. Pero pag ang Dios ang nagpahiluna, normal ang nakasamok. Pero Hallelujah. makabarog ka nga ligon, kay nga naman, Dios ang nagplasta niya Praise ng the tanan. Lord. Hallelujah. May Amen. ka nga. Ay mohondang siya ako kay nakasamok, kung mohondang ka wa na kasamok. Di ba? Gihapon na. Ang Hallelujah. importante sa ato kay nga naman kanang 24:12 sa Mateo, ang ingon diha nga mudagsa ang pagkadautan, mabugno ang gugmas kadaghanan. Asa man ang dautan? Naluya ba kas pagsimba sa dang nakakita kag kawatan to sa gawas nang dili Kristohano? Wala oy. Pero makakita kada sulod, makapabugnaw na makaigsoon. Hallelujah. Diba? Makakita ka na sa sulod nga mangdaot sa imo mapabugnaw ka. Pero dili mo answer sa unahan makaigsunan kay ang ingos Ginoo amo padayon man. Kung nang ano mohundang man ta kung natay makita kung dili magamputos Ginoo. Amen. Kung doon natay nalibugan sa atong pagpangalagad pag-ampos Ginoo. Right. Dili Amen. nato basulon ang ubang mga tapay nga man walay tao nakakita siyang kaugalingong kasaypanan. Hallelujah. Diba? Aron maingon mo nang sa katao maingon nga. Kana si Brad pangitaan Pero pa namin sa mas hapit-hapit ram, hapit-hapit ra ta. Lagi. Tumingan nga. Daota po kay anak niyang naong Pero kaya nakadugay naman ko tawa makapanamin. Pero nakapanamin po tag sa konson mamaora po dahil. Nana ang pagpangalagad si Ginoo makaisunan akong balikan ang mga katawhan sa Israel nangayog leader. Hallelujah. Namugos sa mga sila. Ingon ang Ginoo. Sige Samuel, tuguti sila. Kadili ikaw ang ilang isakit kung dili ako. Imbis kay ako ang ilang hari, nangita pa mga isang ilang hari. Kay kato nga panahon dili pa unta panahon nga dunay hari. Pero gipamugos man gid nila. Gihatag sa Ginoo pinagi kang Samuel makaigsunan. Ug ang nahitabo ang mga katawhan sa Dios, nagmahay sila. Nagmahay nga man, bukat nga buhis, kipugos og patrabaho, ang mga lalaki nga kusgan gipanghimong ubang mga sundalo bisag dili gusto. Og abot sa unahan, daghan kanila nagluya. Sa atong panos pagpangalagad, makapaluya ra ba ning makakita tag pastor nga sawayon ta, ng membro. Ambot ka sa pastor kung sawayog membro, maluya ba? Di ba? Pero ang pastor gani may manaway membro, ay na, makapaluya. Sa mga tao na nga di mo dawat pod makaigsunan. Pero sa mga tao nga mo dawat ug pagsaway, pagbadlong makaigsunan, di na makapaluya, makapadasig na. Kaya ano man, ana nagpasabot nga gibadlong ta, ana nagpasabot nga gisaway ta, kay gusto nga makapadayon ta og labos tanan gusto nga maluwas ta. Amen. Amen. Mo nay ang uban man gud di makasabot nga anong gisaway sila, ana gidaot ra man ta ni. Oh, may ni barangon siguro. Na may barangan sa atong mga Kristohanon. Pang surrender naman nato na sa unang panahon pa makaigsunan na ato karon magdinasig guys pagpangalagad. Hallelujah. Ano man? Daghan na tag nakita makaigsunan nga gipasidaan sa Biblia. Praise the Lord. Ang mga linog na ang kamatay, grabing sakit, pa naman ang kamatay, gubat, ang kaugalingon nagubas panimalay, nang patay, so pamahinungdan nga nung magluyatas pagpangalaga sa Ginoo. Hallelujah. Di ba? Usa pa'y rason nga nung magluyatas pagpangalaga sa Ginoo. Wala na. Ang ato karon makaigsunan magdasig tas pagpangalaga Right. sa Ginoo. Hallelujah. Uban sa nagpadayon nga naman. Amen. Ay kana mas haduol na gyud ang atong gipaabot makaigsunan pagbalik sa Ginoo. Praise the Lord. Nga atong panahon. Dasig bisag na ang kaluya ayo paghunahuna nga nay kaluya. Paghunahuna nga nay saad sa Dios Yes, sa unahan. amen. Kay nga naman wala diri tunga-tunga ang kaluwasan nato. Naa sa unahan nga. atong Amen. paabot. Hallelujah. Dalaygon ng Dios, dira ko taman makaigsunan. Ako ihatag sa atong host pastor. Ayon sa pagpadayon makaigsunan.